32 katuig na. Nagabot ko dire 1992 September 27. Dito magkukustagom sugod na ko sa akong ministry. Nag-ministry ko dito mga 8 tuig sa Tagum City, San Miguel. Kanya si Edwin, nagkinanglan sila pastor din. Pero wala ko, gila kong ikuha. Awa ko mo decision kayo ang akong ipangayo sa Ginoo. Kanang kabubuton sa Ginoo. Siguro kanipag na-assign ko diri. Ang Ginoo gilang butang na ko din. Kaya ako magipangayo sa Ginoo. Ihatag niya ang right nga simbahan sa ministry sa akong pamilya. Unsay gibati nimo pastor sa first day nimo diri sa simbahan? Excitement, kada konting kaba. Nga naman gud kay pagpapagod nako, upay pagsugod nako gud pagsulod dili niya. Wala pa ko halabilo sa mga membro unsa ang ilang kinaya. So bation gid ka o kana bang usahay mabalatan ay kanang sa imong ministry ba Lord kaya ba nako ni pero naibalo ko nga gibutan ko din sa Ginoo tungod kay ang Ginoo mao man ang akong guidance kaya maganay ako prinsipyo nga dili ang iyang kabubuton ng tuman kundi ang kabubuton sa Ginoo nalipay sa assignment nga ihatag nga lang ako. Ang pinakadako na ko nga problema gatong kainon ko dili na ko mabuhi giluan ko kay ilang itistingan ang pastor madugtan ba buongon lang to ang hinugdanan na to si D.S. magkitagaan na to o buongon pero sakit kagipon so gihatag sa kuha nyanikaon ko pa ito nga wala pa ko magpasalamat sa Ginoo kaon na ko diretso mo tinungdan nga akong namatugdan dito na ginahinay ang akong lawas na nakupo na luya na maglisod ako pag ginawa hangtod nga may abot na yun ang panahon na di na ko katulog pero salamat sa Ginoo kay daghang mga pastor nga iduol sa kuha di bisita sa kuha ko kaila nag-ampo sila sa kuha nahinay na-relieve ang akong debate kanya pag-anis akong mga igsoon kay reunion man amo to gingnan ko sa akong mga igsoon muna yung ato takana ay maayong kuha nito membro ni Pastor Reverend Tamay dito sa Katigulan dito ko yung itambangan yung bayan ng kumplana hangtod na relieve ko sa akong debate na hinay na pagkaber ko pero kayo ko niya itong panahon na mamatay so salamat sa ginahangkod ko pinagi sa grasya sa Ginoo buhi ko nga nakalagad sa Ginoo ibalik niya ang akong lawas kaligon kusog ko niya sa una 48 kilos na lang grabe gito moto'y memorable nga problema nga akong angkon uban sa akong pamilya pero salamat sa Ginoo kay yarag yung ibalik ang akong lawas muna akong lawas Unsay mga unforgettable nimo nga event diri sa Lupon Alliance Church pastor? Katong pag-abot na ko din mga 3 ka bulan siguro ko na napamat si Dr. Ato kanay mabutos siya Vice Mayor o Councilor diya sa munisipyo niya naghimo may ministerial nga basketball league so gibita na mo ang mga simbahan sa nakalalaing mga simbahan kaya gitawag itong ministerial fellowship hosted sa Lupon na si Dr. Topas so nag-invite ni o mga team sa mga kasimbahanan so natigom to dunay 8 ka mga isubmit sa maong kanang gitawag o liga sa basketball mga Kristohanon lang dili mga unbeliever
Nga, Ginoo, nahimo to. Kada, murag niya buto og sobra sa kabulan. Nga, dito mi sa katapusan, kanang awarding sa mga prizes dito sa GEM. Nga, iimbitar na mo ato si Reverendo Salita nga may among speaker. Dito, nga, katong napalawin nga sa pagsugod na gyud ana, nagpasalamat ko sa katong gihimo na mga kaning basketball kay sirini ato apa grabe pa ka badoy kayo na naman siya sa tibol maestro siya sa atos Mirinol naman siya sa tibol siya kuan ba niya gwapo makagtingog mo announce nga nana niya si Bilin pod napoy gagaw niya katong Florence nga mooy kuan ba mura og ambot lang kung sa kabubuton kis Ginoo ingon ko ni Florence sa kuya ano ba mura o ano ba kuya kani si Bilin mura na klase mo ana ba na moto nga ingon ana nga hitabo so nibisita gisrini dire hangtod nga katulang higayona nya nalipay po ko kay dili man nakashanon si Rini perti medyo na gani ka ng ambitaron na mo diri nga diri mga on pag umagkaon manguros ana pero kadugayan naluwas lagi siya naluwas lagi siya nya minyo gid sila grabe gyud ang kaagi po ni Rene ana di man ta ko sugot ka sila magminyo kay dili lagi Christian gihing nanak ko kani sila sa Mama Iris gihing nanak ko kani ako mga bata duhara man ni kabuok bisag pobre mi pero mabuhi man minini pero nga ko lang gihangyo unta nga gihangyo nga Kristohanon ang iyang mabana pero sila magitboy nagkayusa sa ilang gugma so ako lang gihangyo nga kuan pod mahalon pod si Bilin katong namalayan na sila angtod nga gumika na nga itong hitabuan sa among gihimo nga basketball league na mo dito naagi na ko naagi kalag na naluwas kay every quarter ana magwali may mispulong sa Ginoo undangon naman dola nya walis pulong sa kuan kada team ana kasi nakasign wapo ka ito nga kwanto nya kami ang gusto dato si Dr. Topas nya human sa basketball diri may mga on enjoy kayo gyud ana lipay kay ko ato kana sa pero aptik pa ko ato dola pa ko ato si Edwin ana ba Lasani Ramos ana Pastor, wala ba ka magmahay sa imuhang ministry dire sa Lupon? Ay, wala gid ko magmahay. Kundi nalipay ko kayo nga dili ko gibutang sa Ginoo. Ako diyang na-analyze ba nga kung ikaw usa ka alagad sa Ginoo nya imo gyud pangayoon sa Ginoo ang dapit nga didto kay butang ang Ginoo utabang gid si mo sa panahon sa imong mga problema kaya naamag mga problema sa simbahan ang walay problema nga simbahan kadtong walay tao pero kung dunay tao nga imong gidumanan naagi na mga problema so dili gina nato malikayan so agi ko magmahay kay nga naman ang mga problema sa among ministry ko uban ni Mami dinhi naghatag ko na mo kalig-on sa among pag-alagad sa Ginoo unya ang mga failure ko sa among kinabuhi na namo nakita diha sa ministry nga dunay problema. Pero salamat kayo sa Ginoo. Mga dagkong mga problema, gamay nga problema, wala ko mabalaka kay ang akong gisaligan. Ang Ginoo kay iya man kong gibutang dinhi mumalisaad sa dili ko ka magtalikdan biyaan ako magauban kaninyo. So muna nga sa ministry na ko dinhi wagi ko magmahay. Salamat kayo sa mga membro sa ilang gugma pag-atiman sa alagad sa Ginoo. Ang alagad sa Ginoo dili bright nga gibutang sa Ginoo dinhi. Pero wa pug ko magtuo nga makaabot ko og 32 ka tuig. Munang sakit kaya sa akong kasing-kasing nga mobiya dinhi galing dili na magud kaya sa akong lawas. So ako na lang gitugyan sa Ginoo, pangayo sa Ginoo nga doon ako'y pastor nga makapuli dinhi nga committed yun sa ministry alang sa Ginoo. Nga bang non-ever din nga diin pinaagi sa ministry nga sa kalisod man, sa kalipay, sa kayay magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo nga kanang kasing-kasing yun. Wagi ko magmahay
gani kining membro din hilab na nako kayo. Giisip ko na ran akong mga muna ba ako ang ilang spiritual nga amahan sila ako akong mga murag ako ang ilang kanang advisor. Isip na ko murag ako na silang mga igsuon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Pastor, unsa ikahabilin nimo sa mga membro diri sa Lupon Alliance Church? Ang akong ikabilin alang kanila sa akong pagawas din kay makuha lahi na maging pastor pod magdumala sila. Kung giun sa man ninyo pagmahal ang inyong alagad nga nagministry din sulod sa sobra 30 katuig. Mausap ang akong ihangyo alang kaninyo nga gugmaa ang alagad sa Ginoo nagibutang din sama sa inyong pagigugma, pagtagad, pagsakripisyo, pagtabang sa mga material nga mga butang, dili lamang sa mga material kundi sa mga espiritahan o sa mga butang. Salamat kaayo kay nakita nako ang inyong pagkamatinumanon. No nga naamo sa supportive kay mo sa buluhaton sa Ginoo. Naghihangyo nako padayon mo sa pag-alagad sa Ginoo nga dili magakaloya kay moabot ang panahon nga magkita rata. Wala ko kahibalo kung sa among paghawa dinhi asa may butang sa Ginoo base dito sa Turel mi siguro nga nana wala pa may kahibalo kay ang Ginoo mo ay among gipangay-asa maging ibutang sa Ginoo. Unang akong pasalamatan ang Ginoo sa membro dinhi nga nag-support alang sa among ministry. Dili ko kaabot o ingon ini nga gidugayon sa ministry nga gihatag sa Ginoo sa mga tuig nga ni ami din nag-ministry. Bisan si Mami dili na gyud makaabag alang kanako pero ang ilang gugma walay paglubad. Bisan si Mami dili na makatabang sa mga espirituhanong mga butang pero ang ilang pagigugma kang Mami nagpadayon o ingon man sa ilagpud nga pagatiman alang kanamo dinhi muna nga akong gipasalamatan padayon mo sa pag-alagad sa Ginoo kay matod pa ni Apostol Pablo diya sa Corinthians 15:58. Minahal kong kaigsuonan, barog ka mga lig-on nga dili mataro. Pagkugi ka mo kanunay sa inyong pag-alagad, kay sa inyong pag-alagad dili kayo kawang. So mubiya ko dinhi nga naamoy kusog wala ko kahibalo unsay mahitabo sa atong kinabuhi kung magkita pa bata pero panginauto nako nga kung dili naman ta magkita dito na ta sa langit nga ang akong ministry dili masayang kung doon na may dili maluwas din sa akong ministry wala na ko'y tulubagon kay ako nang gihimo ang tanang mga butang gani usay masakitan mo pero nagpakabana gid ko sa inyo ingon nga alagad sa Ginoo kay akong responsibilidad ang pagmatuto sa mga espirituhanong mga butang. Muna salamat kayo. Wala ko'y kabalos alang kaninyo mga material pero ang Ginoo dili maalimot sa inyong gibuhat kay kung unsa gani atong gihimo sa atong isig katabisag mga takagbog ng tubig dili pinakawad anong balos ang Ginoo mubalos alang kaninyo. Muna giingnon ako nga sa katapusan salamat sa inyong kugma sa mga opisyalis gikan sa elder sa deacon sa deaconesses ngadto na sa atong mga auxiliaries. Salamat sa atong treasurer Mrs. Kenyo, sila si Inday, sila si Saisa at atong secretary kauban sa mga membro nato din naman sa music team dalaygon kayo ang Ginoo mingawon ko kung wala na ko din pero ang lawas nato di naman kaya andam ang espiritu pero ang lawas dili naman kaya panginauton ko nga din ang mabutang nga mapuli na kumausab ang inyong pagigugma sa inyong pagkatiman alang kanamo din. Abot mi og 32 ka tuig bili sa among abilidad pinaagi diha kaninyo. Himayag dumo atong ibalik sa Ginoo kaning tanan. Iya ra gyud ang kadaugan ni dili. Amoa
Piliin yung ako nini ang kadaugan nato tungkol sa ato pagkamatinumano ang Ginoo mo bago sa kanya alang kanina. Mapili nga matinunano sa pag-alagad sa Ginoo. Gawin niya itong kirahan kita makabot sa finishing line. Salamat kayo sa Ginoo. Ay, makahila maganda. Ginoo nga